loves, for today's video kay ang amo ang bye-bye bitaw diri kay bibo kayo, kay daghan kayo ang nangaligo, as in. So nadi dai ko tungod ani oh. Diri dapita. Ang amo ato ara dito dapit. Dayon ako diri kay nagpadayong upambot akong Paris. Pambot sa iyang igagaw ba din. Tanawan ninyo ba, daghan kayo ang nanguan, nangaligo. Tanawa ra gud ninyo oh. Oh, di ba mga my loves, daghan kay nangaligo oh. Toy akong mareng, unsa man akong mareng oy, nanampiling man na oy. Oh, daghan kay nangaligo. To, dito dapit sa kuan. Atbang sa ilang mine. Daghan kay nangaligo, tapos diri po do mga bata. Maligo. Ang mga bata, lingaw kayo. Tinaw, mo kay tubig, unya lantap kayo. Ito po dito oh. Daghan. Dayang diri dapit, daghan kaayo pong tawo oh. Ano sila mga my loves oh. Magdayong silag pambot. Dayon, mo nang pambuta dayungan. Ya diri pod mga my loves oh. Daghan pod tawo. So bibo kayo diri sa among lugar mga my loves, basta ing araw ng hapon-hapon kay dili na magud siya init. Nya wala na poy hunas og hapon, maunang ing arong orasa mga alas 4. Lamion ang tubig dako-dako kay wala may hunas inig kagabi eh. Nabibo kayo mga bata, as in oh. Bibo kay mga bata. Bibo kayo sila. Nangabibo ang mga bata. Dapat dito oh. Gidala na dito ang pambot oh, kay di adto man na siya ibutang anang naikatapok mga tawo. Bibo kayo sila mga my love. Hala, tagaan siya siyang ninang. Frida, hayahay. Hoy, unsay istorya? Aw, lagi. Yahay Frida, income Frida. Ano na? Naulahi man ko oy. Hoy, pumunta ibutang anak kong. Agoy. Sige, atras sa balik. Waing lungsod. Waing, waing, waing. Uno, dos, tres. Abanti dagway. Ay, ay. Abanti dagway. Abanti pa dagway kong. Abanti gamay. Abanti gamay. Uno, Hoy. No, may tubig. May daghan na tubig oy. Unsa man na siya? Buslot? Buslot? Friend? Ah, unsa? Di man, namo pwede akong tubig ay ulan man gahapon di ay. Oh. Ay, salamat guys. Oh, to apoy naligo oh. Duha sakop na mo. Daghana kay nangaligo dito yo oh. Na? So daghan kay nangaligo. Na di ka daog. Tumi ba tumi? Kita mo. Na. Patay dagway pan. Nasubraan man. Ating pambutan ikaw mukhaon mo saminto. Mukhaon mo saminto. No, oh, pangil. Nakuan? Taon, kaminta. Ah, layo ra man di ay. So ingon ani ang lugar na mo diri, mga my loves, no. Ingon ani kabibo basta mahapon kay daplin man gud mi og boulevard. And mo na daghan siya tawo diri kay anhianan man gud og mga tawo kay naapoy kananan dito sa unahan. Katong kananan ni mine. Dayon mao ra to, mga my loves. Salamat sa inyo pagsuporta sa ako o please follow, mga my loves. Bye.